maldito gini mga Cebuano. Guatsinanggo, mga Guatsinanggo. Matod pa sa mga tiguang. Bueno, mga igala, si Bato, na mga video ni Bato, wa pa na siya maupaw. Tanon pa niya ang iyang mama taga Balilihan, Bohol. Struggler, kuwang gan, kanang born of a poor family ba mga higala, and raised, struggling, pero naadiha ang disiplina sa pamilya ba. Basta taga Bohol, bias mo sa taga Bohol. Kay, ambot nga mga higala, buutan yung taga Bohol. Buutan yun, generally speaking, buutan yun taga Bohol. Sorry na lang sa mga di taga Bohol kay masuya. Pero para na ko ba? I mean, wak makumingon nga di sad buutan tong ubang lugar. Taga Cebuano, na may buutan na Sikihor. Naghamang mga buutan. Pero kanang Bohol, kanang tungod kay taga diha ko, unya naobserbahan gan ako sa mga tao. Kay katula ko mga igagaw sa una nga, uso pa man tong kuwan sa una, warlordism. Mamusil gito sila. Unya na sa mga tagalaing lugar ng mga kriminal sa maabot ito ato sa standby mga igala. Pero sa mga kriminal nga nagtapok, nga ako mga igagaw mo buutan. Asa ka mga hoy na. Unya, kanang karon lang dinis karon bag-ong experience na ako. Pila na gasto na ako sa kanan. Problema sa starter. Gidiagnose, una na yung kanibos, sagunsan lang. Ang gasto na ko siguro, uga ako kwintahon tanan. Kana bang ginagmay, 6,000, 8, 3. Tapokon to tanan. One time, big time. Mabot siguro mga 50,000 dong. Huwag yun maayo ba? Mudagan man, okay na na. Kuwang ganit, dukduka lang din. Naiwire gabitay dito, i-anak lang ni boss. Basta di yung andar niya. Way klaro. Pero dito sa Bohol dong, nabirya naman sa ako sa kanan dito. Taga Cebu ang ga-diagnose sa starter ni boss. Di man ko, taga Bourbon. Kaila kayo ni Botsi Pulbida, kung amigo sa kayo. Ingon nga, kibaw ko mo ayo pero wa ko'y tools para kay lahi ang akong gi-specialized. Adto dito, staglaran dong yung sa dapit sa series, wailang shop diha adto dito. Ihato dito sir niya. Kuha na siya kanang tinuod ang pag-abot dito ka obserbar ko. Mura sila gaayo og ilang kaugalingon mga butang ba. Na may kuansad kanang usa ka kuan wa sila kuryente way connection sa kuryente do. Kuan kanang kauban mura sila og tapok lang diha ba. Sa kabalay abangan siguro na nila nya. Na sila services offered. Nalita ka na repair sa radiator. Naay mo trabaho na. Gatanaw ko ba kay wa pa man akong turno. Repair sa radiator. Pagkatarong kuan yun buutan yun ba una sa ako na turno gipatungtong nila kung sa kanan drive ko dito kuan ba ro maka kuan sila maka kana bitaw mo pare ka sa ilawom tan-aw nimo ana magbanig og kuan kanang plywood so gi-elevate ang ako sa kanan tangtang ang kuan na. So giayo dong katanaw ko ba. Kani palitan na iyang bata-bata mo palit dito ni. Pila man na. Sa ako na boss kay ato na suki. Brato ra kay atong suki. So ang iyang discount iyang gipasa sa customer ang discount. Obserbar lang ko. Hangtod nga naniud to akong gida sila ba? Paniud to kanang tupad sa karinderya. Aron na ako'y kaubag kaon.
Di sa sila magpalibig. Kami libayan boss, uy, ay, Jesus, ano ba, hunahuna na ako pila raman sa tao, di kamot kinintos ni kauna, ano ba? Pagkahuman dong, pilay bayad, ako ga-expect ko nga kanimo abot gani og mga 3 kapin, ano ba? Pero ting baratuha dong. So, anto ko rin one click. Pagkahuman no, ingon siya, kana sir, di na makuhan. Di na ka mag-heater, ana ka ng blue plug ba sa diesel ng makina. Ditso na, start na dayon. Buutan gud. Samtang diri pila ka mekaniko ako giduol diri. Wagi ayo. Kana bang di man binuang pero tapulan unya kanang they don't care. Why commitment ba? So my point is nahisgutan ko na. Ay nako, daghang maing laki aning nasura.